Children of God, mga anak sa Diyos. Niadtong June 2026, samtang may bisita sa Espanya si Pope Leo XIV, nakikita sa unom ka mga biktima sa sexual abuse nga gihimo sa pipila ka mga miyembro sa clergy. Dili kini usa ka publiko nga kalihukan kun dili usa ka private nga panagtagbo aron mapaminaw ang ilang kasakit. Gitugutan sila sa Santo Papa nga isulti ang ilang mga kasinatian ug ang ilang mga sugyot aron mahimong mas luwas ang simbahan alang sa tanan. Gipasalig usab niya nga ang simbahan kinahanglan magpadayon sa kamatuoran, sa hustisya, sa pag-ayo sa mga samad nga nahimo niini o pagpugong sa mga umaabot nga pag-abuso. Sa panahon nga mibuto ang sex abuse crisis kaniadto, daghan ang mipanagna nga mahugno na ang simbahan. Adunay nag-ingon nga dili na gyud makabangon ang simbahan pag-usab. Apan bisan pa sa dagkong kadaot o kaulaw nga nahitabo, nagpadayon gihapon ang simbahan sa iyang misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Wala ni nagpasabot nga walay sala o walay sayop nga nahitabo. Ang simbahan na ikapasidad nga muhimo og mga reforma pinaagi sa giya sa Espiritu Santo. Nagpasabot kini nga si Kristo wala mobiya sa simbahan bisan pa sa mga kapakyasan sa pipila sa mga miyembro niini. Mao ni ang dakong leksyon nga ang trigo ug ang sagbot magtubo una nga magkauban hangtod sa panahon nga gitagana sa Dios. Mausab kini ang gisgutan sa ebanghelyo karong adlaw. Gigamit ni Jesus ang sambingay sa trigo ug sagbot aron ipakita nga sa kalibutan bisan sa komunidad sa mga magtotoo adunay maayo og dautan nga nagkauban. Ang Dios dili dayon mohukom tungod kay gusto pa niyang hatagan og higayon ang tao sa paghinulsol. Apan moabot ang adlaw nga ang hustisya sa Dios hingpit nga mapadayag. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang simbahan ug ang kalibutan adunay trigo ug sagbot hangtod sa adlaw sa paghukom. Sa sambingay ni Jesus ang mag-uuma mipugos og maayong liso. Apan adunay kaaway nga mipugas usab og sagbot diha sa pagkagabi. Sa dihang mitubo ang tanom, nagpakita usab ang sagbot. Of course, ang mga sulugoon, nangutana kung ibton ba dayon kini apan gidid-an sila sa agalon aron dili maapil ang trigo. Gipakita niini nga ang Dios mapailubon og dili wala magdali sa paghukom. Sigon pa sa ebanghelyo, let both grow together until the harvest. Matthew 13:30. Sa binisaya nga hubad, pasagdi nga motubo silang duha hangtod sa ting-ani. Ang Dios nakakita sa tanang dautan apan kabalo siya sa hustong panahon sa paghukom. Ang iyang pailob timailhan sa usa ka kahigayunan alang sa paghinulsol. Ang CCC 827 o Catechism of the Catholic Church nagkanayon nga the Catholic Church, however, clasping sinners to her bosom at once holy and always need of purification, follows the path of penance and renewal. Sa binisaya nga hubad, ang simbahan nga balaan naggako sa mga makasasala ngadto sa iyang dughan. Adunay kanunay usab nagtawag sa tanan sa paghinlo ug siya kanunay nagsubay sa dalan sa paghinulsol ug pagbag-o. Sa laktod nga pagkasulti, ang simbahan balaan apan nagtawag usab sa tanan sa makanunayong pagbag-o sa kaugalingon. Ang simbahan balaan apan kanunay nagkinahanglan sa paghinlo. Ang kabalaan sa simbahan naggikan kang Kristo ug dili sa pagkahingpit sa tanang miyembro niini. Busa, dili angay mawad-an og paglaom tungod sa kapakyasan o dili maayong napakita sa uban nga mga miyembro. Kung makadungog kita og balita bahin sa sala sa usa ka miyembro sa simbahan,
Dili nato kini angay ilimod o tabunan. Kinahanglan nga ipadayon ang kamatuoran o hustisya alang sa mga biktima. Apan dili usab nato pasagdan nga ang sala sa pipila mo'y hinungdan sa atong pagkawala sa pagtuo kang Kristo. Ang atong pagtuo natukod diha kang Hesus ug dili lamang sa mga tao. Ang simbahan ug ang kalibutan adunay trigo ug sagbot hangtod sa adlaw sa paghukom. Ikaduhang punto, ang gingharian sa Dios hilom nga maglihok apan adunay dakong epekto. Human sa sambingay sa trigo ug sagbot, gisunod ni Hesus ang sambingay sa liso sa mustasa ug sa patubo. Ang liso sa mustasa gamay kaayo apan mutubo ngadto sa dakong kahoy. Ang patubo gamay ra usab apan makaalsa sa tibuok minasa. Gipakita nini nga ang gingharian sa Dios mulihok sa hilom apan adunay dakong kausaban kini nga mahimo nga makahatag og kaayuhan. Ginagmay nga buhat apan dagko nga impact. Mao kini ang paagi sa paglihok sa gingharian sa Dios sa atong kinabuhi. Ayaw tan-awa lang ang kadautan nga imong makita sa kalibutan. Tan-awa usab ang daghang mga tao nga matinumanon nga nag-alagad sa Dios sa hilom nga paagi. Daghang mga pare, madre, laiko ug mga pamilya nga nagpadayon sa paghimo og maayo matag adlaw. Believe in the goodness of humanity. Sama sa liso sa mustasa, ang ilang mga maayong buhat mahimong dakong panalangin alang sa daghan. Ang gingharian sa Dios hilom nga maglihok apan adunay dakong epekto. Story time. Daghan ang nangutana kon aduna bay Katoliko nga simbahan sa Afghanistan. Tungod lagi kay ako naa sa Radio Veritas Asia, mo ni daghang pangutana. Sa Afghanistan, ang Islam mao ang dominant religion o istrikto ang mga balaod bahin sa pagbalhin sa religion o conversion. Sulod sa daghang katuigan, ang bugtong Catholic Chapel sa nasod nahimutang lamang sulod sa embassy sa Italia sa Kabul. Italian Embassy didto sa Kabul. Didto nagsaulog og misa ang mga diplomat ug pipila ka langyaw nga mga Katoliko. Apan human sa pag-ili sa gobyerno niadtong 2021, daghang langyaw ang mihawa ug mihunong usab ang regular nga pastoral presence. Apan bisan pa niana, adunay pipila ka mga Katoliko nga nagpadayon og pag-ampo diha sa hilom ug sa pribado nga paagi. Wala sila'y daghang simbahan nga makita sa matas tao. Apan ang ilang pagtuo, ang mga nabiling mga Kristiyanos dito nagpabilin nga buhi bisan sa lisod nga kahintang. Kini nagpahinumdom nato nga ang simbahan dili lamang sukdon sa gidaghanon sa mga buildings o sa kadaghan sa mga miyembro. Ang tinuod nga simbahan ana ay presensya sa kada panahon nga adunay mga tao nga matinumanong mosunod kang Kristo bisan sa taliwala sa daghang kalisdanan. Children of God, mga anak sa Dios, dili nato angay nga tugutan nga ang sala sa pipila mo'y makapahimulag kanato kang Kristo. Usa ka dakong hagit kanunay mao ang pag-ampo alang sa mga biktima ug alang sa tinuod nga hustisya. Apan usab alang sa pagbag-o sa mga nakasala. Ug labaw sa tanan, hagit alang nato nga magpabilin nga matinud-anon sa simbahan bisan adunay mga pagsulay. Padayon sa pagtubo sa pagtuo bisan adunay mga kalisdanan kay sayod man usab kita nga ang Ginoo nga maayo dili kita pasagdan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.